RMN Drama presents What's the Style? Pagdumog Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Jonel. Ginaingon, ang dato para lang ba sa dato? O ang pobre, alang lang ba sa pobre? Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi, nga di gyud nako mahimong mahikalimtan. Unsay ato ni mo dong? Ma'am, bodyguard ko ni Sir Armando. Mao pa? Unsa may ato unta? Makamao man kunong muayo og sakyanan ng imong bana, ma'am sa. Makamao. Na naman di ay? Patuon siya ni Sir Armando. Kay ipaayo niya ang usan niya kasakyanan. Uy, wa para ba maabot ang akong bana dong? Kay to pa sa iyang trabahoan. Inigabot niya, ma'am, baliw kog sulti niya nga nagkinahangdan si Sir Armando niya. Sige dong. Naluto na ba ka ng utan, Jonel? Hapit na, ma. Timing sad nang maluto, inig-abot ni Papa ni mo. Ma, niyan nilig itong tao ni Sir Armando. May tuyo sa imong amahan. Oh, mo ba? Payuhon nila sakyanan, ma? Nakaluto na? Ay, dali. Aron makakaon ka na. Ay, ilis na pa kay masinsingot ka. Gutom na kayo? Ay, pag-ilis una, aron makakaon ka na. Nagutan ka? Si Junda lang akong gipaluto sa utan. Mayo, mas mayo ng bukaon kitag utan kada adlaw day. Wa man putay laing makaya. Pinobre ra gyud ng makauna. Pa, nasultihan na ka ni mama? Saan sa man? Din itong tao ni Sir Armando. May ipayo ko ng mga sakyanan si Sir Armando. Murag lain bang lawas na ko. Jonel. Unya pa, di ka makaadto? Dong, ikaw liad to si ngali dito, dong. Kaya murag, ambot, ikaw, kamao ka mo check up, di ba? Kamao mo ka mo check up ang mga sakyanan, kaya iskoy lang mo kagututib.
Ikaw lay, adto dito ha, ug mangita gili nako, sulti lang sila, nga, naglain ng akong lawas ha. Unsay ato, Jonel? Ay, Apple, naangin mo papa? Naaman, dali sa suit. Salamat. Dali, naras Papa Armando sa terrace. Pa, niya si Jonel pa. Nga naman, may tuyo ka? Sir, ako igipaan ni sa kong papa. Aron mo imo check sa imong mga sakyanan. Haim res papa ni mo. Nasa mo, sir? Siya gusto na kong mo check up sa kanan. Ako rin ang ipaan ni sir kay naglain niyang lawa, sir. Kailan tanon siya? Ay, pastilan kining mga pobre. Tali lang masakit. Kung saba. Pa, kamaumang mo ayo sakyanan si Jonel. One time siya nakaayos sa akong car dihang napalyar. Og automotive ang iyahang gieskwelahan pa. Mo ba? Nalo, sige. Ikaw na check up sa akong sakyanan, Jonel. Sige, sir. Niandar na. Okay na yung sakyanan, sir, Armando. Salamat. Okay Salamat kayo, ha? Magkamao ka man din mo ayo, Jonel. Uy, Elliot. Magkuha kong ibayad ni mo. Wata ko, ha? Sige, sir. Jonel, Hi. bilit ka ayo si Papa nimo. Abi ni mo, no, kuyawan ba ako niya? Isog mo ko ng papa ni mo? Lagi, uy. Bisag kami, pero miming magmatngo niya nga di masuko. Kaya kung masuko na, ay ambot lang. Bisag asa lang yun, lagpot ang among espiritu. Apple, Mm. may mong mamisita ko ni mo. Unsa? Gusto ko mamisita ni mo, Apple. Ayaw, uy, ayaw. Kay masuko niya si Papa. Kaya nga naman. Dili man siya gusto nga makauyab ko. Madapatan unya ko niya. Na, mulayas manggid ko pa. Anong di mo siya musugot nga doon ay mamisita ni mo, Apple? Ambot niya. Pero okay ra, Jonel, nga magkita lang ta sa gawas. Ayaw lang yun pamisita, ha? Kay di na niya ka makayano og sudinis among bahay. Porbida ka sa iyong sabto na na. Di gusto pamisitahan niya anak kay pobre ka. Pobre ang lalaki mong bisita, di gina gusto do. Maog yun. Uy, magpili di siya. Natural kay dato gud sila. Natural po nga ang lalaki nga uyabon siyang anak o banahon, dato po sama nila, di ba? La! Siya di mo yung magpili alang ni Apple eh. Ay na lang ang nagtuga-tugaan ng Apple, Jonel. Oy. Wagit kay mahimo anak niya. Kuyaw pa na kung makontrahan tas ni Armando, kontrahan tas siyang amahan. Kuyaw biya na siya. Daghan na siya yung mga tao simpakog magkauyaw mong duwa sa Apple. Ambot lang. Sos, ipakulata ka matigalit siya mga tao. Ambot. Di ko makatugot ni anak, Jonel. Pasakitan nilang atong anak. Wa man ganit ang makakusiin niya. Ang laing tao na hinoon ang mo dapat. Di ko mosugot. Ani lang ta din ni Jonel. Nagpabukid man ta. May dinhi kay mingaw. Sige na, mga naog ta sa sakyanan, Jonel. Sige. Wow! Kanindot din ni Apple eh. Karon pa ka nakaani dinhi? Karon pa yun. Ninduta ang gapo sa hangin, no? Maog yun. Kahumong. Dito ta napitan, Jonel, ay. Ha? Dahil nag-barbecue, Ang mamalita. muding barbecue. Yung mga onta. Sige. Uy,
Tay pa, Ano naman? mamalita? Oh, Unya, mga unta? oo. La, wa mo ko'y kwarta. Ay, gabala ka. May kwarta ko. Dali na. Mga Oh, sa sige. barbecue. Sir, Kinsay kauban ni Apple? wa man ko makaila sa lalaki, Sir Armando. Pero murag, familiar na ko ang barog. Animal! Hay mas na pa yun? Wala gi ko mahibaw, sir. Alatse! Anong wa man ni mo sunda? May gisugo man ka na ko, sir. Ngoy akong giuna. Buang ka? Bugo ka? Sir, di ba patay manuong ko nimo? Pakitaan ako, anak! O kung si kinsa man ang lalaki, ngayang kuyog, bunugan ninyo! Sige, sir. Janelle, doon ay gamay payag, oh. Anak ta diha. Ay, unya, mag-unsam da diha sa gamay payag. Hala no, mag-standby. Aw. Paagbangan man na, good. Diha sa di mo, uy. Pasensya na kayo sa akong nakarbong ko kumakaan ni. Kita ka, tanawa, oh, mga lovers ang ni Adini. Da, mga lovers. Lovers din na sila. Mm. Nay, nag-lips to lips, oh. No, gaw muna sila. Nya, kita, di man ta lovers. Saan man ni? Lovers, uy. Muuban ka kung ni mo dini, kung dili pa ta mga lovers. Oh, unsay ibot ni mong ipasabot akon. Gisugot na ta ka. Ha? Oh, gakson dit sabi. O isa di mo, uy. Sinuod ka. Di lang ko katuugod. Salamat kayo. Sorry. Nagakos noon takaghugot kayo. Samba di ay mo na diha. Ug aron makagakos ka na kog maayo, muabang tada sa payag-payag. Tanan channel na. Bisurang pagkitao ni Ma'am Apple, eh. Shush! Ganun pangitaon naman, no to? Pasagyan pa na ni Sir yung anak. Ita, eh. Hadlog bago na si Sir nga maturjakan ang iyang anak. Oh, mga ba? May na siya sa? Ha? Sir ay gusto manudyak. Lain na yung babae, ang iyang anak. Pasti lang. Hadlog bago na mabawsan si Sir. Lisuray ni oy. Lisuran ka. It's okay. Mas magkati ka mo. Mga first timer man ta. Ay ko bugal-bugali apol. Wow, good. Nalingulang ko na itong buha. Bahala na nami. Mas lami mang lisod. Sige. Kini. Sakit. Sorry. Sakitan ka. Hugot magod. Kini. Apol. Unsa? Nailabtanan ni mo si Apple? Sir Armando. Animal! Maong niyang ako mga ginikanan, sir. Aron sa pagpasabot nimo. Ah! Huwag mo yan pasabot ako. O ikaw may anak, ha?
Masinupakod ka na ko, ha? Sir, ay lang pasakit si Apple, sir. Love na mo ang usa-usa, sir. Dili ko makadawat ini. Pamatyon tamang tanan. Ayaw! Sir. Kung yun ni mo siya, apil ako! Apol! Kung dili ka magkadawat ni Junel, kamamahimo na kumpana. Huwag mga mahal sa umaabot kong anak. Pasag dili mi nga magtipon. Love na ko si Junel pa. Love na ko siya. Apol! Dili makadawat na ako si Sir Armando, pero iya may gipakasal ni Apple. Wa dam nga, nagkadayon gid mi si Apple. Bisag wa ko mauyuni sa amahan ni Apple. Mao mga kasama ang kaagi ni Junel dinining tulumanon. What's the style? Wa mauyuni style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.